Mga kalakbay, itong pangutan-o ning usa ka pastor sa Seventh-day Adventist regarding sa theologian ko natong mga Katoliko. Mr. Bacalares, unsa gani ang theologian sa Katoliko? Ang mga theologian sa Catholic honest. Unsa to? Ang mga theologian sa Catholic honest. Wow! Ang theologian sa Katoliko? Honest. Very good. Asa man dapit na honest ang theologian sa Katoliko? Diha sa... Sa Revelation 1:10. Oh, tanaw na to ang Bibliang Katoliko. Nga ingon nimo Ang mga theologian sa Catholic honest. atong basahon. Pero kung mabasa sa Biblia, unsa gani ning Biblia sa Katoliko? Bugos ba ni? Ang ilang Bible honest. Very good. Honest di ay. So basahon na to ang Revelasyon 1:10. Kay ingon man nimo Ang ilang Bible honest. Ang mga theologian sa Catholic honest. kay ingon man nimo Asaan Sunday? atong basahon na asa daw Sunday. Yara. Una, atong basahon sa ang El Nuevo Testamento na Chabacano sa Bibliang Chabacano version. Lingwahe ni sa Zamboanga City, simi mura ni sa og in Spanish. Niingon, Revelación 1:10, aquel día domingo cuando ya cuida yo controlado del espíritu atrás de mí ya puede yo oír un voz bien suena igual como un trompeta cueta grita. Unsa kuno? Aquel día domingo. Unsa giingon nimo? Ang ilang Bible honest. Ang mga theologian sa Catholic honest. Very good. Laing translation ingon. Kining The Message Bible, Catholic Edition. Basahon na to. Revelation 1:10. Ingon. It was Sunday and I was in the spirit praying. Unsay mabasa? Sunday. Ang inyo pagyud nga paborito nga Biblia ato na pong basahon ang Latina Vulgata ni Monsignor Yap nag-ingon. Diara. Basahon na to. Kapangdayagnan uluhan 1 versikulo 10. Nadinha ako sa espiritu sa adlawng Domingo. Unsang adlaw? Domingo. Paborito pa yun yung gamiton, Latina Vulgata. Maong ang imong pangutana Asaan Sunday? naagyod sa Biblia mabasa. Ug ikaw na nag-ingon, unsa ganitong theologian sa Katoliko? Ang mga theologian sa Catholic honest. Very good. Palakpakan. Mauna nga sakto gyud ang Katoliko kay Ang ilang Bible honest. Ang mga theologian sa Catholic honest. God bless.